Nakadawat og calamity assistance ang mga internally displaced persons kun IDPs nga giilasab nga anaa sa indigenous people kun IP group sa syudad sa El Salvador ug munisipyo sa Opol ni adtong Hunyo 2, 2022. Dagmalang puson ang pag-apod-apod sa tabang gumikan sa pagpaningkamot sa panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO kung diin nagtunol og balor 160,000 nga nadawatan sa 75 ka mga individual nga anaa sa mga IP group alang sa ilang paspas nga pagbarog human sila labing apektado sa mga bagyong milabay nga nakadaot sa ilang mga balay ug panginabuhian. Ang pagtunol sa tabang pinansyal gipanguluhan sa mga personahe sa PSWDO. Anaa sab si IPMR Provincial Board Member Alan Mandukita nga giilang dato sa lagaan nga hugot og suporta sa kaayuhan ug kalambuan sa mga IP group sa probinsya. Sa tibuok nga mga indigenous people sa gikan sa magsaysay tulugait nga kung adunay inyong mga problema kining inyong indigenous people mandatory representative si Dato Salagaan Alan Mandukita muanha ako sa inyong tagsa-tagsa kalungsod paingon sa inyong kabarangayan kay aron usab nga maawat kamo sa mga indigenous people sa El Salvador nga ato silang natunulan sa panabang ug atong nadunggan ang ilang tagsa-tagsa ka mga problema. Walay puas ang kanunay nga pagsiguro sa panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano nga matagaan og pagtagad ang mga katawhan niini labi na ang naa sa minorya na grupo sama sa indigenous people kun IP nga dako ang kabahin sa kinatibukang paglambo sa probinsya sa Misamis Oriental. Kauban si Edgar Albejo sa kamera, kini si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.